guys, dito sa Sevilla town. Oh yeah. Na plaza Sevilla guys. Kada rin guys, kaya. Layo na guys, bahan. Sorry sa guys. Nakatawag ice cream guys kay bawa sa kainit ko na guys. Oh yeah. Cute na guys. May plaza rin guys. Oh yeah. Sa Sevilla guys. Sama guys. Ay, Santa Claus nih guys. Sevilla nih guys. Ada sa mga baligyan nih guys. Mga baligyan. Itong ganahan mo. Sorry ari guys, na tayo mga wanari mga pagkaon. Oh yeah. First time na nasulit ko sa lungsod na guys. Para pista na ni. Iyo. Goodbye guys. Order sa yung pagkaon na rin guys. Mo ang nyapon mita na rin. Oh yeah. Balikon na natin ha kani. Kana. Ayaw naman hangat tanan. Duha? Pila ka isaw? Duha? Gangin natin. Oh, pila. Ano ba kayo? Ilahan. Ayaw sa takna. Taksa sila. Oh, hindi sa liya. Hindi, kuha nila na. Taknubis na. Doa. Ha? Doon sa uwan ka ni. Ada guys. Buat misang ang order guys. Yum yan. Ayan. Mas lima rin. Ato. Buat sa misamong order nga pagkaon na rin guys. Pa, mag-picture tayo sa tato. Ayan, nyapong lamidaan. Picture sa tato pa ba? Picture sa tato. Papa, bitan mo si mama. A few moments later. Okay guys, guys, order naman guys. Yan po guys.
family guys kay murag gutom na guys. Gutom na kong anak guys. Hindi ako anak na guys ha. Basta ang asawa gutom ko guys. Okay. Guys, kaon sa mi guys. Okay, kumain na ni panihapon guys. It's time to going home na. Oh yeah. Busog na. Busog na sila guys. Okay. Sa simbahan. Red, orange. Ada ni simbahan ada guys. Yung eat na guys. Okay, maraming kayong salamat sa pagtanaw sa akong video guys. Thank you.